Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Baptitay si ako! Ginoo! Ayaw lang ko ba mo, bay? Luoy man manoy! Pupungkol man manoy! Uhunungan ang pagbabay, uy, Ginoo! Uy, naunungan pang pangguba. Ano maka? Ala, Kalit yung mingaw. nanan man mingaw man manoy. Patay na ta? Hilong lapat titay, buhi pa ta. Dini lang ka, ha? Ay lang paglangas. Dini ka. Kay akong liliyon ris buslot sa atong bongbong sa ugon sa nahitabos gawas. Kadiyot mukha man ko, kay di ko marong. Ni anak ko slungag sa mong bongbong. Tinuod gid nga ang tanang butang sa kalibutan doon ay rason. Mao ni gamit ani lungaga, rason sa pagpanlili. Panlili ra gyud eh. Oy. Oh, Manoy! Nano, sige katuto ka na, oy! kadiyot ay sa paglangas kay gali kus gawas kadiyot ha. Uy. Uy, sama na, uy, manoy! Nano, oy, nano ka? Mingaw naman kay gawas na batitay. Sa? Nano mingaw man? Kadiyot Aba, manggod! lagi sa ato kaniya pero karon mingaw kayo. Bebe ato kani ning pablihan ang atong pultahan aron makita gyud atong unsay ni tapos gawas iyo na. Uy. Hala. Ngano ba ni? Kada kong milagro. Nano manoy, uy! Day batitay. Tanawa day. Magsadya taray. Kay wamay na yun ang demolisyon sa atong bahay. Hala! Ngayo mako Ginoo nga dili ko ba to bay manoy? Mao na di aday ginungog sa Ginoo ang atong pagampo day wa nila guba nga atong bahay ug ang mga bahay lang ni nagibakwasan ni Tunyo ni Ondong Klintoy wasan ug ang uban sa nga mga bahay nga naglaray wasan. Yay! Wago pa mo ba? Naman na pagbaba ang mga bahay. Naon saan magkaang luyo. Kinala ko ni masusi. Pero, di sa may mong magpakita ko sa mga tao diha. Kahit nga nagdoon na nakailan ako nga, anak ko ni Mama Perla. Nga nagpadimuli sila. Patay ko. Dabatits, dako kini milagro day. Usa ka tudling na lang ang mga kabayan aw nga kadang wa maguba ba ug apil na tang ato ha. Wago pa mo bay? Yay! Kanta day bay tulo kay tigday kanta day. Di ako, tagtasan ko ninyo. Bahala ka diha ng imak, bahala Ay, ka. Nina! Bumol tag-usabron. Ay, Ay, kinahanglang magsadya yung tadaw kay nabilinta na pangatong mga pero bahay. nang ano ang ila magibili ng atong bahay nang no? Dako kini milagro. Hello? Kumusta na gyud team? Naguba na ba ninyo mga kabayan sa mga squatters? Maayo. Maayo kay sayo ninyong nahuman. Good. Sige. Limpyohan na ninyong maayo ang dapitan. Kay mo anha na niya ko kung mulayas na ng mga tawhana. O niya, ipakural na dayo na og pabutangig private property. Kaluoy, ito, sa kaniro, sa paninag may butang. Kaluoy ng mga tawana.
Nga may kasing kasi si mama ini mga tawhan na. Hay naman kasi batite ang iya magwang. Mabiyan ko din eh. Bili ko pagkato sa magtanaw ni mga tawhan na. Manoy, Inday. hasta ilabay undong nabilin. Oh, may noonoy. Kay luoy ba yan si Undong Clintoy po taon? Si mama niya Bik-Bik, luoy po kayo. O sa katudli nga bahay yung taon, gibili nila, tanawa oh. Uy, hala, tanawa ninyo. Tanawa mga taong sungayan, oh. O, Ha? nag-ugbok baya dayon silang mga halege para kural. Tuo da. Mura sa gralyon da eh. Pinaspasay yun yung ila. Manoy, unya, asa man tayo ni. Awan hilaw uno ta din eh. Di gyud nato ipagubang atong bahay ni bahala na ko sa metong. Ay! Isa may tagiyan ni Baya. Ako na mga sir. Maluoy itong taon mo na mo mga sir. Oy. Ayaw lang ni guba mga sir. Ni Baya mo. Nagsukod namin ni Nabita. Huwag katugay ni Baya. Mauutlanan ni Pikas Yuta. Bida usa. Uy, hala. Mo isog. Hala. Nalito ang inyong vice utlanas yuta, Lino. Pungkol ko ka, isog ka. Rak-raka tinuro ka sa kumpungkol bray mo. Mida. Bukag ka na. Pinaralyon style gining ilada. Hoy! Libak ka. Ang may buhaton. Unya usaon man na mo ani ron be. Bungkago na magkatungan ninyo bay. Uy! Usa. Hala, mapikas ng baya. Kun mauna kwarto lang kusina ang mabili na niya mong bay. Sige, hey, magkaman. Kumpara ka tungan sila bay. Abida kaluoy sa sabong bahay oy. Usaman. Kamoy mo guba. Oh, saban, ganahan mo kami mo guba o kamo? Iko gaduda ko di mo gatap-tap ka sa kapitan ka no. Pareha mo tingo kapitan ha? Dele. Mamaore, nga nung gatap-tap ka, gaduda ko di mo na. Kapitan yun ni Oyo na. Ni Oyo. Luoy ka na mo bay. Apil ang kusina nyo, bungkag na. Unya mura na nigpahak among bay. Pungkol ba ko unya mong bay pahak? Ayan mo, ikaw pungkol, bay, pahak. Uy! Bebe, mutabang na lang ko niya. Ako sa isod ang atong mga silingan. Hoy, mga silingan! Tabang imig bungkag sa katunga sa bahay nila ni Lino, oy! Dire, tabang ko! Sige, Sao naman ang pagbungkag ka pungkol taon ko, paitan ni oy. Manoy, Paitan ni, sige. Ato ni pahakan na akong bahay nga pungkol ko. Sige, binugagay mo, pabugagan nyo. Mura gidangat ro na ni. Mura ni bahay pahak. Pana, sugod na ka pahak. Manoy, hayay na ito bayo. Wala bumbog. Oy, pagbantay mo ang nagansang ha. Bantay mo. Dali, kita gato. Induta di dato ta sa. Kita may mapagguba sa kabayan sa uban. Dali, gini mo gato. Ala, drama ka, Manoy. Awa oy, nag-imot lang ko. Mas nindot gyud yung madato taday. Sige, Manoy. Magdato ta, Manoy. Daghan man ang kwarta dato, no? Uday, daghang kwarta day. Sige. Songer man ko. Dato din ko. Dili mawas ko una. Ang ipangdimulis nga bahay. O dili ko makatuo nga ang akong inahan. Mo'y gingalag demonya sa mga tao dito. Tita, Trixie, ano ba sa inyo si Anton? wa pagi siya mauli iha. Asa man kuno siya, tita? Ampot lang ang tawhana. Rebelde naman kaayo. Naglago to nako kaya akong ipademolish ang squatter sa mong yuta. Naunsa masab na siya, uy. Inay, ikaw ang iyang labanan. Kadto naman inoong mga squatters. Ambot niya ng Anton. Liwat yun nas amahan nga sobra kabuutan. Dili ra ba sab siya motubag kung akong tawagan? Ay sige lang og tawag iha. Mutubag ra lagi na madugay. Ikaw na lay atimanan ng akong anak. Kay busy pa ko karon sa akong yuta. Pahalipahi ko, Trixie. Kay mapalayas na gyud nako ang tanang squatter sa among yuta. Anton? Anton, Saman ma. Sa may sunod mong plano para sa mga makaluluing squatters. Anton? Naghubog ka tungod ng ato mga squatters? Nagkonsensya lang ko si mga gibuhat ma. Ako'y nauwaw si mga gibuhat.
Gigalag kag demonya sa mga taong gipalayas nimo. Ay ngano bang masakit ka man gyud ang mga tawhana, Anton? Tungod kay dako kog sa usa nila. Anton? Naluoy ko nila, ma. Naluoy ko sa kong nasadaan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!